Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Kining paghandom sa pagsaulog sa balang panihapon usa kini siya ka parte sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Diin pinaagi niini himsugon ta sa Dios, isatisfy ta sa Ginoo, mahimo tang maging kontento kung giunsa ta pagbuhi sa Dios sa milabing tuig, then mas buhion pa kita sa Ginoo ining mga tuiga. Mo na nga pulong sa Ginoo na kinahanglan o kinahanglan yun din nato. Kaya matag pamilya nga dili matigbabaw, dili hanigan sa pulong sa Ginoo, walay direksyon ang kinabuhi. Unang usa ka tuyo mga igsoon nganong ikaw ug ako maningkamot gyud diha sa pagsalig sa Ginoo aron nga ma-revive nato ang atong pamilya. Na dili ba mudrong, dili ba mahimong musing, dili siya mo unlod, kung dili magpadayon siya o magpabilin siya hangtod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Yun ang pulong sa Ginoo na makita sa Lucas Kapitulo 6 35 hangtod sa 33. Ningon si Jesus, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muduol kanako dili na gutomon, ug ang mutuo kanako dili na uhawon. Ang muduol kanako dili ko gayud isalikway. Since priority nimo ug nako si Lord, malipayon si Lord sa imong kinabuhi. Hallelujah. So giambitar ang matag usa-usa nga muduol sa talan sa Dios samtang mag-awit kita sa awit nga naguluhan, Fill my cup, Lord. Hallelujah. Like the woman at the well, I was seeking for things that could not satisfy. And then I heard my Savior speaking, draw from thy well that never shall run dry. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsty of my soul. Bread of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. There are millions in this world who are craving the pleasure earthly things afford, but none can match the wondrous treasure that I can find in Jesus Christ my Lord. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsty of my soul. Bread of heaven, fill till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. So my children, in the things this world gave you, big hungers that won't pass away.
I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. Fill my cup, fill it up and make me whole. Sa gabi nga gibudhian ang Ginoong Hesus, mikuha siya sa pan o human magpasalamat. Ipikas-pikas niya kini og miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik.
Sulod ning dughan ko, ang kalapot sa gugmamo, nagkakalapasan, di mo ipasayo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Sulod ning dughan ko, magpaubos ug pagsari. Ang kaugbaon ko kanimong lang. Ang tanan, Ginoo, naniduyuta. Bisan pa Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Imo ang dungog ug himaya Ginoong Dios nga giawit sa imong makanakan Ginoo ni imong dapita. Napasalamat mi sa imong presensya nga imong gipabatsyag kanamo. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like, and bell all for more videos and updates. See you on my next video.